ang puti sa mga daw. Ija laging gikuha tong kutikol sa kananay kilid. Ikubos di ay. Kining baon na daw. Ning siya kinahanglan kuno kuon kining baon na. May sakit di ay, di man. Mo to jang gitangtang, kapag tangtang pa ni dyan ning dugo man. Parang di pa dyan ni Jao, nakagawas. Painit sa adlaw. Okay, gipangaon mag-udagahang kuwanay. Pipino na nga buslot-buslot managdahon. Na. Unsa kay ikuan dani arong di panganon arong di panganon nagkanang kuan dahon. Pang-ud man. Na guys, nangabuslot ang dahon. Luwi laman ni. Kut mag mga dahon. Hi guys, majong buntag. Ako na po ni si Jinburst. Welcome to our channel. Karon guys, sa malamig pamahaw. Hindi magtiwas kong panglaba. Kanang laba ko guys, kay rabunit na. Diya, natambak na pagkamangang labunon kay pila na pagka adlaw mi nakapanglaba kay motong siguan. Diya, gikan bus gawas ganiha kay si Junjun nagbakiro ni pangit hanggit lang tawagahang kuan tinanam mga pipino makagaaw kay nangabuslot ag dahon. Ni pangkitkitan sa kanang mananap agang tinanam mga pipino makagaaw tanawon. Ariel be, ito be. Bawagon sa ispridana arong di makadaaw wag kanang mananap nagko naraba. Ang mga dahon laman kay nangabuslot. Inawag ang kaning kuan guys, kabadyo o kanang plansa. Kay nagplansa man ko katunay ang pinalit sa kanang kuan ba kay okay. Manggi plansa. Nagang mga labunon guys, banlawunon naman inuuna. Hi guys. Kaya ito yung bike ay bike ko na siya ikuan. Vision Burst. Yung bike atong lampiwan. Pasingat ko na siya guys. Nakapuot na madalawot. Hi guys, saman akong pang banlaw. Mangayhay na miss, giyan. Agaban pa, hanang nahihay guna. Jalas na nga mga ngayhay karon. Bike ko na sila, tapos sigugod ko na dugo, kay magkamata, ito na, kalimta na. Jogging ki kuno, kung ang ka-jogging ki. Ang unang sinugdanan, ulan kuno, tapos kusunod daw, kamata, ito na, kalimta na, wala. May sa plano guys. May nagplano, may pa din plano. Mata pa mag-sugit ka mong jogging. Pwede magplano kayo makamatapag sa'yo. Magplano, huwag pa tae. Kasi sig plano, kamurami sige plano. Kumangin na siya kon dito, trapo-trapo ko na siguro may gimo sa bike. Nagligara-bara pinap yun. Uy, ayaw niyo. Palabi eh. So, paling. Mulugti gina. Hindi ito bang mulugti. Grabe sa mga ito, PVC. Di, palabi kay uwa ba na di prena sa usan na kuwalit sa taas. May pa ibang garage sale eh. May paro, makabawas mo sa kayo ka dyan. Hukay mo. Okay mo rin guys. Pang porcel na rin ng mga kalaki dari o. Grabe, hilig na. Kabog mo diha, kabog. Napanting binilisahan, tag-disra. Asa na ba yan? Ganyan ako nabuhat. Wala naman be. Napa may isang galat. Huwag yung aniran. Computer na diyaw. Mao niya mo ang kwan guys. Nilabhan. Ang daghana. Kitulog ka. Pangit. Kitang, kitang ano mo. Tikangkang pa. Pinakita mo yan. Pa, hungaw-hungaw mas bisong. Pangit. Tay, kamusta? Nag-enjoy ka ganyan dito sa gawas, no? Grabe namang iktin-iktin. Hindi hara ka. Ito yung tabuyan sa ano, makapaak lang ba? Hindi na pwede buhian kag makapaak na. Kita'y malubang. Kaper. Dili man guni iro tay tigri man guni na yung kulor ng tigri. Liwat na kasi mong papapangit. Pangit na mong duwa. Hi guys, sa manadjud mig pangayhay. Ja, nagpaway sa kurari kay maligo ko. Mo ko naligo sa juganiha kay ara pa mang tugnawa. Karon ako maligo. Das dun diyan natog naglingkod lang ita jud hay blado.
Naman ito migpan gapon guys. Magtimos ako kay arang kakutas maglaba. Katas kadyo manglaba. So, tagan ka? Pagkutas? Timo sa tagpan nga kuan. Paano? Ato butag bukayo, be. Spanish nga pan. Pwede mo itong bukayo, be. Sa gulan ba? Ikaw, pagpalaman ko. Manimo tanin nyo guys. Alas 10 naman sa buntag. Kadyo makunang daba ganiya kay daghan man ko. Kay isa na po kasi mana ka pinuha na kapanglaba. Kaya ka na lang yung sigiguan. Way init. Kani. Ulit ka jog bukayo rin isa ka tao. Diyan si Tiri, paila-ila na sa mga ginikanan ni Limuel. Oh, nga sama. Dadan siya sa Antikira ay nagka-5. Ang tigira. Ano ang tigira, be? Yelo? Nabulan magyapon nga. Ah, Paila-ila na siya. tay. Nagkaondog sinabaw. Okay raman po si Limuel, kaya raman na siyang kabutan, nalangid man na namutanan. Ni-message mo kayo na sa ka na messenger. Nalangid siya, manguyap lagi ko siyang tiri, kaya nagugma lagi ko siyang tiri sa una pa. Viewers raman na guys ni Tiri. Kana siya, diyan mo ito nga. Liadi dyan si Tiri sa karan ni Facebook. Diyan mo ito nagkailanay. Nahigugma gidi ay. Kasi panguyab ni Tiri sa messenger, prangkahan mag-Tiri na mag-Tiri nga. Hindi na siya muangay panguyaban sa messenger kaya natagam na. Binuangan na po siya. Ito mo ito. Pag uli ni siya magpanay pag-abot ng Ditsus Bay. Ikaw na gunas Tiri, 30 plus na. Pito mo siguro. Murag mo nga na. Sakto na nang idaraw minja. Ako gani, nanganak ko 21. Naku kaysa Juma ko nahalin. Baboy yun na alin. Nalipay ko kay nanay laki nga nagkuha ni Tiri ba. Manipirmi ng giyampo nga. Makakita ang tayo siya laki nga. Kanang dawaton siya sa ijang kaimtang ba. Na nasa sakit na nga na. Muli ra ba ko pa nagka-December pa, musugot ka. Ay, problema. Matutol mo ko na yung mga pamilya. Ato ko kayo Pasko, mag-New Year. Ato ko dito magpasko New Year. So, saraga din ang lipadya. Pero, malipay ko kay muli ko dito. Pero maluoy ko ninyo. Kay magpasko, magpasko, magbagong tuwing. Kamura ni Gian Dani. Ako ra usal din, may sige ra usal na duha man eh. Unangin ako nimo kay basi excited na ra ba ko muli. Nakabot din ng uli na. Di na ako nimo sugtan. Mo nang ladyo pa mananghid ko daan kay excited na ra ba ko muli. Alam mo, basta ka masaya na po. Kaya mo nang suportahan talaga sa gusto. Feeling po niyo yung pamilya kay do ka tuig na ba ako kakauli. Excited na bitaw ko muli guys. Good din na ramang nanay. Nagaman na mag-vaccine November 24, basi mga December mga second week muli. Kay gahapon imbanggit ba ko sa vlog gahapon nga kanang muli ko nagka-December. Diyan mo to gabi sige kog na kay wa pa ba ko nakapananghid ni Junjun ug musugot ba siya. Uy, problema gud. Basta mananghid lang, problema lang dito kag lakaw nga ngitak din sa pabulion diri. Grabe stiri paila-ila ng Limuel. Grabe maka lipay mong pud. Pero galo kay tawa na ka. Mga sawa yun. Makalipay. Jakul bara ba na kaya ako bitaw sa una nga gidapo kong Junjun dani kay gipaila-ila ko ni mama ni papa. Ikul ba? Gikulbaan ko kay siyempre first time pa ba diyang makatubang sila nimo. Basi di ka yun ba no? Bisag di tamaudjunan ba kinaba jay ubang ginikanan moingon nga mo nay imuhang kuan wa man nay nangot ng bajiha kay uyamot ra kanang uban ba nga mga matag pobre nga kanang ginikanan. Idyo na malikadyan nga kanang kulbaan ta ba kanang daduntas ginikanan sa atong uyab paila-ilatan. Natural ra man gadyo na magadyod ng kanang kulba. Mo nang nalipay ko guys nga na kuan na stiri na ilaki nga kagusto ni bisag ka nang nga na magani diyang sitwasyon na sakit pa dyan na lalim ng magkasakit ka ng epilepsy ba? Epilepsy nila. Mo nang nalipay ko nga ning abot si Limuel sa kanang ijahan kinabuhi kay mura dyan ay pirmi na ang giampo sa Ginoo nga makakita si jag maadjong laki nga kanang dawat si tanan kay kasagaran magajid ijang mga nangauyab kina discourage man niya pagkahibaw nga
nasa siya sakit nga epilepsy na discourage. Sila manghinaot lang po ko nga si Limwil di siya magbago. Naghan mo po ko nakadungag ingana nga kanang Nag-asawa na na. epilepsy niya, nag-asawa na, nagkaanak na siya. Naadyo sila sa ilahang sakit nga epilepsy. Dublig ang kalipay karon guys kay ang nabalitaan nga si Tiri pailailan na sa ginikanan ni Limwil. Diyan nalipay ko kay nangangid kong dunjun nga muli ko sa buhol ning sugot si Dia. No nangarang kalipay na karon way kabutangan sa kanang. Anja guys, maligo sa ko guys, diyan makita-kita ra ta anja. A few moments later. Guys, nakaligo na ko guys. Anja guwan na ran kasuga guwan, guwan na mungkod. Noon sa nagagid langit, ninginit ra magkarigit ganihan ja. Anja karon kay ninguwan na mungkod. No, kasuga ka dusuwan. Go ko sang tinanam nga pipino kay gipangud sila na nga buslot man nag mga dahon. Wa kay bagon sa iyang i-spray dana. Gi, baukutan din ni Jagmajo gidjahang ko ano, kabajo. Lah, na may dagdug. Para makasagag dagdug. Kulog tubig. Nara may dagdug na ikilat. Noon sa nagasubuan, galit mga magbuno, kabi kog muinit na. Daghan ra pa ito nga mo ang nilabuhan. Ko pas na. Sabaw. Naman yan. Galikod na ang buhay na to. Daghan bumusuan garan ka suga. At kapwa masaya. Salamat sa larawang hupan. Limpihan ko na ni Sagang Kwan guys, koko. Di man natig limpyo, di man naman subutog. Maglimpyo glain, kaya hindi ako nung masamdan. Kuya, wa isa-isahan naman kamot. Kurug-kurug man. Ay, mga veterans mo. O, limpyo ng lagyo. Mana? 20. Kaya, toothbrush. Ilan yun na mga pan lang? Na DIY. Lupigan man kunin mo pa. Maniti man ka magkuhan. Magkulor. Abakadyo ang kuhan guys, atup. Kaya guwan na rin kasuga. Nagbaha na dari. Parang kakasuga guwan. Ganong ganahan ka color puwa pa? Attractive. Attractive. Oh, see? Siya, grabe kang tail gana. Kurma na. Yes. Anak mo na manicure, di ba? Anak hindi na kumagpan. Itak-tak mo! Itak-tak mo! Madyo nuni kay di makasapi ang parlor. Bayad ka na ko, hindi pwedeng libre. Lain man nagang ibayad. Kay wadani wadid man nagang ibayad. Pedicure mo diya. Bud naman ni mo muang Sana. mo. Abot. Abot naman singabing. Puro magkamot to, ano yung mga veterano. Ano lang. Ano ba? Murang plug ba? Puro nagkamot ka. Kurag naman ni mo ang kamot pa. Pasmado. Pagtilog kabayo. Nana guys. Nanay kolor agang tiil. Pakyaw na. Pakyaw. Sa gatos 200. Beran ka nag 200 di ka kadugon dya. Ay, libre na lang. Pamili ka. Grabe man. Parang ano ah. Pamili ka, bayran ka na 200 o di ka mudugon dya. Saywar man. Libre na lang na day. Aglag hindi makadugon. Libre. Imo kong limpyuhan, dyan mo kong pabayran og 200 sa sure ball isa kasi manaway do. Bitaw, salamat bitaw pa kay mo hanggi kuluran nagang tiil. O kang tiil, ning gwapa gamay. Hindi nakarauton. Bayad pag 50 piler pag mati. Muna kay di man di ka musugot magpamanicure kog lain kay Sama-sama na yung tiil.
Di naman kailangan kukito ng mga inani o bili sakit. Kung ka ng sakit kaya pwede na, pero di sakit nga nung kukito na, unang makuan, masamad. Para lagi ni diyang ito kasaw na guys, nga nagpamanicure ko dyan, nasama dagahang kuan, kumagke. Anong pati sa mada? Ija laging ikuha tong kutikol sa kananay kilig. Itubos di ay. Kining baon na daw. Ning baon na ning si Jack kinahanglan ko no kuan kining baon na. Yan sakit di man. Mo to diyang itangtang, kapag tangtang pa ni dyan ning dugo man. Jara na ni diyang ito ka guys, ako ijang kuanon nga nasamad. Maya, masamad na yung tail, tapos katong gigamit po na samdan, tapos Manay rason nga nung di ko nimo pa manicuron sa Iyo. lain. Kay di man ka musugot nga magpamanicure ko sa lain. Naamang ka. Madyo noon kay libre. Madyo kay ning guneng naguan ning tuwak na. Gani narang sabaan ang sa nagadyog dag ko man gyapon langit sa- sige malamang. siguro sa- Dali-dali po kung panglabagan niya kay ara ng kainit. Jagiwan malamas gihapon.